Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Di ko may mutang. Dili ko makita sa Corina. Shit. Napala na. Kailangan makita ko siya. Kailangan makita ko yun si Corina. Ako may naluoy ng tanaw ni Dong Grigi. Oy! Karungan niya may ulay na sa Ma'am DC dinis bay. Mura man tao na siyang piso nga nahumod sa kinilis. Pisan pag si Ma'am may bistado nga nagbinuang sa ilang kaminyoon. Dili man gayapon siya makahuwi gobi sa iyang tanang kayod. Pakaluoy ni Dong Grigi sa. Pila na niya sa kadang nga, huwag gawas-gawas dinis bay. Murag na siyang manok nga walay gawas-gawas sa tangkal. Nagpaandir mo po na siya. Wala taon siya round. Ay, si Ma'am Disi, murag mulakaw niya. Gagian ang itong karigi nga naglingko sa sala. Ang mulakaw gini ay. Ito ay, nakigsulti ni Ibiyang. O to mulakaw yun lagi. Siksi kayong nagpagwapar ba? Murag ready na yung kumbate o patayan ba? Asa ka na yung derby ihel ay. Nawan. Masakay na yung siyang auto. Muat na. Iblihan na ibiyaan kayo. Ay, awa na ko na. Awa na. Tuwaan na yun. Isang po, dadyo pagkawalay ayo ng ilang kahimtang ni Ma'am Daisy o Dong Grigi pa. Murag wala na yung katapusan ng gubat sa Ukraine o Russia. Tuwa. Nag-story nga, tailing na ibiyang o si Dong Grigi. Unsa kailan istoryahan sa? Kapiyot! Kapiyot! Itawag ko halang doon. Itawag ang halang doon ako nga. Kapiyot! Nagapura. Oh, Dok! So, lagi, tuyuan ay. Ako Dong Grigi daw. Gitawag ko ni mo do. Di ba mitubag ka na kung gisangpit ka? Oo, bitaw dong. Itukar na silang kabuhi ni mo? Oo, aman dong, oy. Ano bang auto? Maglakaw ta. Lakaw ta dong. Wa ka makadungog kung gisulti. Maglakaw ta! Oo, dong. Supay kibabot mo. O pa ka malihog na. Andaman ang auto. Naglibog ko dong na. O siya naglibog? Ingon kang manglakaw ta. Unya, ipaandam ni mo ang auto. Magalakaw mo ka kita. Buang! Thank you dong. Palaguto na sa kunin mo na ng kahanggaw ni mo, apyot. Ay? Wala doy. Kalibog lagi ko kay nagaingon ka maglakaw kita. Una, ipandam po ni mong auto. Itulor na to ang auto, no? Muhangak ba yung kakapoy na, no? Ligang nimo. Dungagan ba yun mo nga kung kalagot, apyot? Palaguton ba yun kunin mo? Dili na kay giklaro na ako bakit nagalibog lagi ako. Oy. Kano sa paman mayo ng sakit mo sa utok? Ha? Murag dili gyud kay wala man ni sakit. Anda mga auto!
Kaya manakita! Kana daw, mo na klaro dungrige. Layas na! Mulayas pa ko. Salam yung nahuro ka ni Dungay. Mulayas ko, magandam ko sa auto. Mapatay taman yung kurong apyuta ka! Wala po, magandam ko auto daw. Oh, mulayas. Mapatay ko magyuning tawanan. Mapatay ko magyuning! Murag ni yan sa ni ining biyahe nga wala tumong. Layo ni mga nabtan, oy. Kay, iguro man siyang moingo nga, larga, diretso. Wa man moingo mo liko. Murag hibawa na ning style dada. Pustaan pa. Mubalik na sad mi ining sa agi. Dong gerge. Dong. Asa mo kita ini dong ha? Layo-layo na maling atong gibiyahian dong. Hapit ko ta mo abutan because lungsod ba? Balik sa gyapyot. Ato, lalaki. Daan palagi ko. Matutas lang ko rin, Unsa lang ha? Unsa ganito dong? Matod ko mo adutas lang ko rin, Maghinanggaw ka ba yun kay pagkanaugot ka? Ug ako na mo drive sa auto. Ayaw, balik na ko. Pagdali, U-turn! Iyo-turn dong. U-turn og diretso! Hinayo lang na ko dong ha. Dili lang ako diretso og iyo-turn kay mados mo kita. Apyot! Joke. May iyo-turn na tas unahan dong. Dili man ta makalikod din dong. Sa unahan, Roman. Wa na laki. Ani-ani si Tito Craigie sa ato, Kuya Tutut. Paano yun mo nga murag dili man ka nang si mama ko rin nga mo ni siya? Nga naman dahil dili ganahan si Mama. Kita ganahan man pi. Kay tinangga man ta ni Tito Craigie. Maayo pa noon siya kay ni Mama. Dunggan nga rin ka mama? Kay dili di ay tinuod. Ilumbo. Mamong baya ko ni mo kasabaan ka ni mama baya. Miles, Da, Dudot, hain mo. yes mama ay. Mararabag ni suko. Murag isapot na human kita ni ron. Ano na sa Dudot! kanakiya? Miles, hain ba mo? Jeremy ma! Di man siya matubag. Di man na siya matubag. Tubag at tubo. Naratyapon mo tubag ba? Balik ka ko na mo, Kasabaan pagkana. ka? Oh ma! Nana! Patuon ta ba? Nanagayin siya ba si kasabaan na sa tao? Nga no ma? Makarin? Ikaw, Miles, ha? O bisan ikaw, Dudot. Oh, Pagsige ka mo pahaba ni Mama Tansyang, ha? Aron lang yun labanan mo niya. Maglagot gani ko o dili makaagwanta ninyo. Biyaan tagyod mo. Tanawa niya. unsa? Ma. Ni ano ta, Ma'am Rian? Wa siya matingog. Nasuko gini siya nako nga. Wa ko makasunod niya sa pangko. Ma'am? Mangutana ko nimo, Sir Franz. Unsa magid ka importante nimo ang imong pamilya kaysa imong trabaho? Ah, nganong nangutana ka man ana, ma'am? Ngano man di ay? Everyone, thank you for listening for today's episode, and don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!